problemahan ni kwarta lagi. Saan nga pag ano kakwarta tani no? Buhaton to ani. Iya, libog kayo. Saan kwarta. Kangimutang yun. Lima kayo. Natabang na to ani na. Kwarta tagamay ba? Gado kayo eh. Masud eh. Pre, samay. Ano ka pre? Subliman pre. Saan Ano ba? pre? Lima ko ni pre. Naka Elpiril ni pre. Pre. Masudit. Buta yung gistro. Stro la ina, stro bung tagmano ka na eh. Susulo na. Lima pa mas kwarta rin. Importante kay kwarta. Wala problema sa kwarta. Buwa ka ni ba? Ha? Ano na kong tiyan eh? Masuwar ko mga kalsunis. Short. Sapsapi. Burag kahoy, isap-sap. Paro ko na bro. Tungas problema na itong lakihan nga. Ipong ko ba? Barong ka. Slide. Bawa, beka. Ano mata dia kondi? Alpiril. Ikaw, huwam na ko. Ibusod. Sige kay ko no. Oh, Sige. nakita ng punsoy mo eh. Laro na kayo ng buto na eh. Saong sa may solusyon na bro. Ikaw, nakay kwarta, sige, tagay. Di ka magtigom na, parihatan doa. Limang kwarta, ikaw sa... Sana na. Babae. Ya wajib ka dia pre. Alpiril papalit piso lang. Wah, lagi. Gado na. Lima ko sa kwarta kay. Ba, beka nga. Kasi kaya panahon na taon. Ikaw lang, bahala na. Ya masud eh. Laro naman kayong... Imuno. Sige. Isi lagi. Ano yung problema naman ron? Nasa kang kwarta na nga, pila ka 1,000. Di ka paratong short? Siguro man, kulapo na naman, mawang. Na ano man na ha? Eh? Oh, mo lagi. Ako bitaw nga, lima ka sa kwarta niya. Pero bida, imong short, wagin. Ngay short. Dili masud tanan. Puro lang ani. Mo lagi, problema ka na kayo ni mo. Nakay kwarta, di ka mapalit short. Karon, saan naman na eh? Klaro. Abot ra panahon pre nga daghan ako buhok short. Okay ra. Ang tikmi ka na di palit. Dagko daan 38 hawak, 40. Sobra, apel ng ito yan ah, masuot. Pati ibudak ko wala problema. So, tabi yun. Tungan Ibo ko tabi yun. Siyempre, Wow. gabo mo ng paibog. Gabo korta. Puro mami bigabi. Ha? Pus. Wala mami kay. Problema ko kwarta ko. Asam na yung agi nyo din na buwan eh, kadag ko yung lawas. Buhos mo na ko. Purot na oy. Pilar. Oh! Urot na, usap. Ganda sa radio ko babay. Oh, mami Uy, kay. sila nga. Kita mo sa lawas ako. Isang tama ko. Buhos mo. Lawas na. Oh. Ha? Buhos mo? Oh! Inyo na lang.